Ako si Arman, ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon siya nimo. Igor ako ng luoy niya tungod sa imong pagpasagad. Kung nawa man ang iyang gugma diyan nimo, ang tanan imong kasalanan. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mo ba? Nuruyosan mo si mga uyabay man? O bay dado. Buutan na ning bayhana de. Wabi ang tako'y gusto niya, apan sa diyang nagkauyab mi, nakat-un ko sa pagmahal niya. Bida, no? Ngayon sa man. Sa dihang neta ni Mas Rosa, ikaw ba ba'y nakauna sa iyang himaya, ha? Ikaw ba'y una nakadunggos pantalan? Bay, mo na hinungdan nga naigugma ko niya kay putli gid siya nga nakuha na ako. Moray nga, kana nagyong bayhana, ang imo taong masawa taon, bayda, bayda. Malimta na yun ito ni imong ibgang babae sa inyong dapit, di ba? Ay, Oh, kalito ko ng upaw diha. bay. Si Agid untang akong gigugma bay, si Rika, apan, man ko niya sugta. Si Jigo gid iyang gisugot yun. Kay mo, may iyang nagustuhan. Bida si Jigo, bida, limta na yun. Mo, abi ni mo, malimta na gyapon ni mo siya, bay, ha? Ha? Malimtan mo ra siya, Berman. Nalingaw ka sa atong pagpanuroy, Day Rosa? Oo, uy. Basta ikaw na gani akong ikauban, no? Lipay, gid kaayo ko. Niya kay human naman tagpanuroy. Adto na sa lahos sa motel. Sure. Okay. Mahal ta ka. Busa dili ta ka bali para bisan unsay gusto mo. Ah, Mahal ta kay ka, Arman. Ug musugot ko. Kung unsay mong kalipay, sugot kaayo ko. Ug magpakasal na unya ta, ha? Day Rosa. Mao ba, mananghid ka sa atong labaw tanong nga mo live kag mga usak semana aron duaw nimo ang nasakit nimong mahan. O bay dado, tiguang ng good stuff. Kapita ta bay, kapita. Salamat bay. Mauligi, mauligi ko bay. Basin mawaan na ni siya ng kalibutan na bas bako lang. Hala. Sige gisad siya pangita na ako bay. Mao ba? Maong manangid ko ni sir nga mulib una ko sa kasimana. Ay, ikaw. Nya, no sa mga ka mo larga taon, ug mananghid sa atong amo, ha? Pag- Balik ka sa inyong dapit man ka, no sa ka mo Oh, larga. karong kadlawon bay. Apan makikita una kong Rosa bay. Manangid ko niya. Da, uy. Usa di ka kasi mana nga di ta magkita. Ikaw gid ay. Pila ra man ang usa ka semana? Pito ka adlaw ra mo guna siya kun. Dali ra kay na. O bitaw, pito ra na kaadlaw. Pero kung di ta ka makita, o usa lang kaadlaw, murag usak tuig na para nako. Agoy. Aba, uy, tawa lang ka da. Paano sa amang kamular ka? Kuan, karong kadlawon ko mugikan day. Magmotor na lang ko. Inigbalik ni mo tinidong, Hmm. sabutan ta ang atong kasal, ha? Day Rosa. Ay, pastalyan mo tayo ay. Abi man ako grabe na imong sakitay. Igo rom day kang naghilantan day og magtangkihod pag yung kaglakaw tungod sa imong arthritis. Ay, gusto lang yun ko nga muduaw sa panyag sa diris ato kay mingaw naman ko din itong Arman. Abi nimo tayo no, ganahan gid unta ko nga mag ulian ko din tay. Bisan katulo lang sa usa ka semana ba.
Apan, di ko ganahan nga magkakita mis babae nga akong gigugma nga naminyo na tayo. Ay, mayo kinagisgot ka ng bayan niya nga mao si Rika. Ha? Kaya nga naman di tay. Ay, dong. Looy ron ang kahimtang ni Rika, dong. Usa? Kay kulatado siya ni Diego nga iyang banya. Kasi Diego, dunay kabit. O, unsa? Si Diego? Adunay kabit? Oy, ugan to aron si Rika sa ila. Bunog kayo nga. Di kwan, gidapatan sa iyang banya. Nabuang ng tingali na iyang bana, oy. Buangan niya Sirik ka, walang siya mukiha tay. Huwag niya gikiha na iyang bana. Makiha man ng bana tay nga mong latag usawa, oy. Bitaw mo, Mapriso na siya kung mukiha siya. Oo, mabitaw na. Ngay, gitambagan sa tanan no, lakip na sa iyang mga kadugo. Oh. Nga ikihagin iyang banya. Kung di magani siya mukiha, iyang biyaan. Mm. Pero, di man siya mukiha. Unya, di siya mo biya sa iyang banya. Kanigugma man siya. Mo nang tawanak Diego, nigugma magud siya. Mo ba? Gusto lang igugma gud, uy. Amo ato ko sa ilang Rika tay. Magkikita ko niya. Di ko mukihan niya, Arman. Oh. Kay dili ko gusto kupot. Ang dili sad ko mupiya niya kay... Pamantaon ko'y trabaho. O ko ibuhi sa among anak. Kaluoy ni mo, eh. Kung ako palang unta ito yung gisugot, day. Di ka gidunta mag-uulog, maghilak. Kay mahal tamang kay ka. Abi ni mo, Arman. Sukat ko nag-antos akong pagkaasawa. O ba ni Tiago? Diha pa kumibati o kawili sa imong kong madarin ako. Oh, Rika. Kung mahimo pa lang nga ibalik ka kagahapon. Naindaga pa ko og virgin. Ikaw gyud ang akong pilion. Ikaw, Arman. Rika. Arman. Biyaan kong akong bana. Kung banahawon mo pagbalik ang imong kugmang pagmahal di rin ako. Rika. Sugad ko nag-anto sa akong kaminyoon uban sa salbahis na kumbana. Ikaw nang gipaninggit sa akong kasing-kasing. Gusto maluoy ka. Luwas ako ning akong kahimtang nga puno sa kagulanan. Sige na, Arman. Rika. Rika. Rika, mahal ka itika. Mahal ka itika. Rika. Rika. Rika, I love you. Muna akong gusto, Arman. Hindi na ko makagwanta. Ang kunong talaga. Mihot. Rika. Unsa daw? Di ka na mabalik dito sa imong itabuan. Dito ang imong uyaw. Kitaugan na ako among labaw tay. Og misugot siya nga ani ko sa tong dapit mo balik og asayn. Mahal ako si Rika tay. Busa mapasaylo lang unta kong rusa. Kay di nagi ko mobalik pa sa dapit nga tuwa siya. Arman, anak.
nako akong asawa. Gibasulan ko na ang tanan kong nahimo niya. Gibiyaan ko na nga akong kabit. Kay gusto ko nga magbalik ni sa akong asawa. Ikasubo ko, Bayjego. Milabay na ang panahon din imo lang giusikan. Wa na gugma ni mo si Rika. Ako na karon ang iyang gimahal. Kung may plano ka nga mo kiha, sige, kiha. Kay andam ta kang atubangon sa korte. O kung di ka mo kiha o makigkamatay ka na ako, bungat kung say armas ang gusto ni mo nga gamiton ta. Aron ta magpatay. Eh, di ta kasibugan, bay. Dili ko na ibalik nimo ang imong asawa. Nakabati ka? Dili na, bay Diego. Bay Arman. Way nahimo si Diego. Mibiya sa samong gipuy-an ni Rika. Kay di na kumusugot nga iya pang bawion ang iyang asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Armand, dinhining tulumanon. What's the style? Dili na musugot nga bawion ang asawa style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.